Ano mo mga chinilas? Wala ito chinilas. Ang hunong gani mi diha kay sakit na kaayo akong tiilo. Niya ako pang tuhod sakit. Niya aksyon og hanap high blood manggod ko. Niya aksyon og hanap ng akong pananaw banay blood. Nganong namaligya man ka, high blood man ka? Kung pa ko og kaning ubod niya pugahan kay wala man gid mi bugas. Mi og bugas isa ka kilo kay sige ra mi gabi pao, palaw, saging niya bugtok pag jud. Mo inyong kinaon. Salamat pug dako sa imo sir nga na hatag ka sa ako karong adlaw wag ko nag-inspect karon nga makadawat og ingon ani nga kantidad. Pero na nag 100 ang akong halin. Niya ingon ani kada ko ang nadawatan ako karong adlaw. Makapalit na gyud nga ani og bugas. Mayong udto. Unsa man imong baligya? Ana kuani ubod nga pugahan ug kaning pako udlot sa gabi palaw. Pwede ra ta makigistorya ka dito sa imo te? Pwede ra diri ate? Kay kasada ra man diha. Sige. Pwede sa ibutang nimo kadiyot te. May istorya ra ko sa imo kadiyot te. Okay ra? Okay ra. Hapon man nagikan te. Sa kuan tukbuon. Tukbuon ngano mo mga chinilas? Wala ito chinilas. Ang hunong gani mi diha kay sakit na kaayo akong tiilo. Niya ako pang tuhod sakit. Mo? Niya aksyon og hanap high blood manggod ko. Niya aksyon og hanap ang akong pananaw banay blood. Nganong namaligya man ka, high blood man ka? Kung pa ko og kaning ubod niya pugahan kay wala man gid mi bugas. Wala mo'y bugas. Dapat dili ka mamaligya na te kay delikado kayo, init ang panahon. Palit mi og bugas isa ka kilo kay sige ra mi gabi pao, palaw, saging niya bugtok pag jud. Mo inyong kinaon. Hamad imong bana dayte. Nay among tinanom nga saging nagsigisig lang pa sa saging niya tapos ang among saging di makaunod kay giadap ko kanang panababa na magyilura ang kanang iyang mga dahon. Okay, bali dili jud siya makapamungab, piyasot. Di makaunod. Di makaunod. Unya ang kanang pugahan ti og kanang ubod hapa man gikan ay kanang pako. Dito pa na sa kuan kanang tukbuon akong gikuha kay aron lagi akong ibaligya kay aron makapalit ni og kanang bugas isa ka kilo kay aron makaon na akong mga bata. Pila man kabuk imong anak te? Kuan upat ka buok. Gagmay pa. Tagpila may edad? 9 na isa 6 ang isa 11 ang isa 13. Aw. So kanang unsa te pugahan te pila may baligya nimo anak? 30 ra man na sir. 30 pesos ang pako, tagpila man ang pako? Tag-8 ra ang bugkot. Tag-8 pila man ni kabuok be? Walo ra ka buok sir. 8 sa tag-8. Hapit gato sa halina na. Aron lang gid nga makapalit ni og bugas. Pero nahalina na ka te. Wala pa. Wa pa may paglusot na mo din ha sir niya. Okay, bali maupay pagbaba nimo. Oh, Namahaw na ka te? wala pa lagi sir kay wa man may bugas. Wala pa mo'y pamahaw. Wala pa. Nga ka na aman na nimo isuroy padulong. Dito pa ingon sa kuan, jeez. Dito sa baryo. Layo-layo para ba tong baryo? Layo gyud. Sige te, kaning ako pwede ra nga paliton ko na. Pila may baligyan nimo na sa kuwatanan. Pangyuan lang ko nagkuan be. 20 pesos. Okay ra nimo? Okay ra sir. Okay ra. 20 pesos lang ha. Sige, paliton ko na 20. Oh. Tiyo, So, ara ba ko ikasukli ana sir? wala kay kasukli. Wala pa man kumalin ni. O sige, imuha na lang na kay imo mong gipangyo. Di ko sir kay Ha? Ngano man? wa man ko ikasukli ana. Dili imuha na ni. Di ko. Sige na dawatan ni. Kaya para makapalit kag bugas ha. Oh, sige tayo dawatan tayo. Kinasing-kasing ko na nga paghatag ha. Kaya para makakuan ka, makarelax ka kay init kayo. High blood man ka. Kung ganing hunong ko diha kay ni blurred man akong panano naghanap ba. Sige na tayo dawatan ni oh. Kinasing-kasing ko lagi na yung paghatag oh. Ha? Para makauli ka ha. Kaya tabi kay init tiyo tiyo, high blood ka. Tudungagi na oh. Salamat kay sir. Ha? Salamat kayo yung nag-inspect nga ingon ani ang akong madawatan karong adlaw. O sige, pasalamat lang as Ginoo kanunay ti ha. Oh, duhanggi pa. Sige. Ayun na sir, tama na ni. Sige lang. Kinasing-kasing ko na nga paghatag oh. Oh. Nya kanita kana ipalit na yung bugas kani oh. Ipalit pa nimo kan ano, sudan, nya tambal. Sakto na ni sir. Ha? Sakto na. Sige ra. Nya karon te, ang kanang imuhang kuan, kanang imo pako o kuan, pwede lang nako na pangayoon.
Pwede ra sir. Ha? Pwede. Nakuha na lang niti ha. Kalami na ba kayo niti oh? Ang kanira ti. Kaning gabi ug pa ko. Burutan na lang na tanan. Ha? Burutan Ayaw na. tanan. Kanira. Ayun kay kun Ayaw na ti. Ayaw ni kanira. Anya baligya lang ng uban. Sige na ha. Kay kinit kayo ti oh. Sus, delikado ang imong kuha na niti. Sige na mauro to ha. Nya amping-amping mo kanunay ti ha. salamat kog dako sa imo sir nga na hatag ka sa ako karong adlaw wag ko nag-inspect karon nga makadawat kog ingon ani nga kantidad. Pero na nag 100 ang akong halin. Inya ingon ani kada ko ang nadawatan ako karong adlaw. Makapalit na gyud nga ani og bugas. Muna gingon ti sa atong kalisod ti ampor na to nas Ginoo tanan kay moabot ra ang panahon ti nga buligan tas Ginoo ha. Kanang pagsuway nga niabot sa atong kinabuhi ti. Gihatag ra nas Ginoo sa tuwa. Narana sa ato og kaya na to malampasan ha. O ana ra gyud. Kay moabot ra ang panahon ti nga grasyahan mo ha. Basta salig lang sa iya tanan ha. Salamat kay sir. O sige ti. Sige na kay dabing inita ti. Salamat kay sir. Sige ti amping kanunay ti ha. Oh. So karon na tayo diskubre nga mo ni ang PH Kilbuti. So karon na to paborito nga duwa mo ni ang super case. Mga man sa sugal ka 100 pesos. Wow, 2,900 eh. Wow. So karon na ron sa nato 100 pesos is nimo siya og 6,000. Kung sa gusto mo luwan nasa comment section ang link ba. Alala lang nga bawal sa mga sa mahilig mo dito mutulakan din.